Ang katilingban sa mga tinunan. Ang tumong sa tumpaghisgot nini, una, makasaysay sa kaagi sa panagsumpaki nga panglantaw sa simbahan sa naglinlaing sitwasyon nga nahimong instrumento sa kalambuan sa mga katilingban. Ikaduha, magbansay sa mga pagpuyo sa mahagitong kahimtang sa katawhan. Ikatulo, makabuhat og tukmang lihok nga haom sa naglinlaing baruganan alang sa pagkabot sa kalambuan sa katilingban. Dinhi atong pag-isgutan sila si Pedro o si Pablo. Si Pedro, siya usa ka manadagat nga taga Capernaum. Adunay say pamilya, apan dili ta mahibalo kung kinsay mga membro niini. Marcos Kapitulo 1, versikulo 30. Sumala sa mga kinaiya nga gihubit sa mga ebanghelyo, si Pedro maoy lider sa ilang pundok sa mga mananagat. Sa matag higayon nga nangutana si Jesus o bisan unsa sa mga tinunan, si Pedro gayud ang motingog sa ngalan sa tanan. Marcos Kapitulo 8, versikulo 29, 1 Kapitulo 6, versikulo 66 hangtod 69, 1 Kapitulo 13, versikulo 6 hangtod 9, Mateo Kapitulo 14, versikulo 28 hangtod 30, Lucas Kapitulo 5, versikulo 4 hangtod 10. Si Pedro usa ka madasigon nga tawo nga nahibalo og motrabaho isip grupo. Human sa kamatayon og pagkabanhaw na Jesus, sa gayud ang nahimong pangulo sa pundok sa mga magtotoo. Buhat Kapitulo 1, versikulo 15 hangtod 17. Sa dihang adunay bangis nga panglutos batok sa mga Kristiyano sa Jerusalem, mipanaw si Pedro ngadto sa Roma og nagtukod sa usa ka Kristohanong katilingban didto. Gipatay siya sa Roma sa panahon ni Emperador Nero, pinagi sa paglansang kaniya sa krus. Si Pedro nagrepresentar sa pundok sa Jerusalem, nga sa ato pa ang simbahan isip institution. Tungod kay pangulo siya sa mga apostolis, siya ang tigbantay alang sa doktrina sa simbahan, aron malikayan ang mga supak ng mga idea o sa kuwayng hiya sa ebanghelyo. Si Pablo, ang ngalan niya nga Hebro maoy Saulo, taga Tarso siya, usa kadakong syudad sulod sa imperyo sa Roma. Ang iyang mga ginikanan mga Hudiyo. Nagdako siya sulod sa mga tradisyon o batasang Hudiyo. Siya mismo miadto sa Jerusalem og nahimong usa ka Parisiyo, tinun-an ni Gamaliel. Buhat Kapitulo 22, versikulo 3. Gumikan sa iyang pagkamarisigon nga Parisiyo, gilutos niya ang mga Kristiyanos. Buhat Kapitulo 9, versikulo 1. Apan ang Diyos adunay laing plano alang kaniya. Migawas siya sa Jerusalem o sulod sa 3 ka tuig, nagpabilin siya sa Damasco. Didto nakaamgo siya kung unsay katuyuan sa Dios alang kaniya og nahimo siyang apostol ni Kristo. Madasigon og makugihon kaayo siya sa pagsangyaw sa maayong balita sa daghang mga syudad sa imperyo sa Roma og sa pagtukod og mga Kristohanong katilingban. Alang niini mga katilingban, gisulat niya aron pagpasabot sa iyang misyon og labi na sa misteryo ni Kristo. Miabot siya sa Roma nga binilanggo o gipatay sa didto pinagi sa pagpunggot. Si Pablo gitawag nga apostol sa mga pagano, kay nasabtan niya nga ang ebanghelyo ni Kristo may kaluwasan alang sa tanang katawhan. Dili na kinahanglan subayan sa tao ang balaod ni Moses aron maluwas. Si Pablo nagrepresentar sa mga Kristohanong katilingban sa diaspora, gawa sa Jerusalem, ang kadaghanan sa mga membro ni ini mga katilingban nga dili Hudiyo. Bukas sila sa pagdawat sa tanang katawhan nga buot mosunod kang Kristo. Tataw kaayo nga diha sa persona ni Pedro og ni Pablo, gihulagway ang kiniya mismo sa simbahan, institution og misyon. Dili kalikayan nga kining duha ka aspeto usahay mahimong hinungdan sa mga konflikto, samtang ang Jerusalem mao'y simbolo sa doktrina. Sa institution, sa mga balaod sa simbahan, ang Antioquia mao'y simbolo sa misyon, sa karisma o espirituhanon nga nagpalihok, sa pagkakatilingban sa simbahan. Apan ang konflikto dili maguba sa simbahan, kung dili kinahanglanon kini kay nahimong tuburan sa pagtubo sa pagtuo o pagpalambo sa mismong simbahan. Busa ang paningkamot sa simbahan, dili mao ang pagpangita og mga pamaagi aron mawala ang konflikto, kundi ang pagpangita og balansi tali sa duha ka aspeto, institution og misyon. Kung ang institution ang ipalabi, mabugnaw ang kadasig og pagtuo,
kung ang misyon ang ipalabi, magkabulabog ang simbahan. Ang laing puntong atong isgutan, ang maayong balita alang sa tanan. Sukad sa sinugdanan o bisan sa mga komplekto sulod sa katilingban, nasabtan sa mga apostolis nga dili angayang gapuson ang Ebanghelyo ni Jesucristo sa usara ka lugar o sa usara ka grupo. Sanglit Hudiyo man si Jesus og didto sa Jerusalem, gipatay og nabanhaw siya. Ang mga Hudiyo maoy unang midawat sa mensahe. Hinunua, gumikan sa pagsupak o pagluto sa makadagkuan sa mga Hudiyo sa maayong balita. Naghukom ang mga apostolis sa pagdala sa mensahe sa laing mga lugar. Buhat Kapitulo 18, versikulo 6. Nahitabo nga gilutos usab ang mga Hudiyo o nagtibulaag sila sa tanang mga lungsod sa imperyo sa Roma. Apil usab ang mga Kristiyanos nga nagpuyo sa Jerusalem. Nining pagiha, nakailap usab ang mensahe ni Jesucristo. Sama nga ang mga Hudiyo pag-abot sa usa ka bag-ong lugar, mitukod o usa ka sinaguga aron magkatapok sila. Ang mga apostolis mitukod og mga Kristohanong katulingban sa nakalinglaing lugar nga ilang giadtuan. Ngadtong panahona, wala sila'y mga templo, kundi ang mga balay sa ubang mga membro nahimong lugar tapukanan o alampuanan. Taliwala sa pinakamaдаsigong mga sakop, gipili nila ang mga opisyalis sa katilingban aron makapadayon sila sa ilang misyon sa ubang mga lungsod. Pinaagi sa pagbisita o sa mga sulat, ang mga apostolis adunay komunikasyon sa maong mga katilingban. Sa mismo nga Jerusalem o sa ubang mga lungsod, nagtagbo ang mga apostolis o mga pagano nga bot magpabunyag sa ngalan ni Kristo. Ang kadaghanan nila walay alamag sa mga tradisyon o mga kasulatan sa mga Hudiyo. Buhat Kapitulo 8, versikulo 29 hangtod 31. Ang mga apostolis mismo naglisod sa pagpahaom sa mensahe ni Jesucristo ngadto sa mga pagano. Buhat Kapitulo 11, versikulo 17. Sa laing bahin, ang mga dili Hudiyo adunay kaugalingong tinuuhan o mga filosofiya. Buhat Kapitulo 17, versikulo 19. Sa naglinlaing sitwasyon, ang mga apostolis naningkamot sa pagpasabot sa mensahe ni Jesucristo ginamit sa mga pamaagi sa mismo nga lugar. Hinunua, wala nila ibaligya ang Ebanghelyo aron madani ang uban. Kung dili na side sila nga ang maayong balita gasa sa Dios og jutera ang andam sa pagdawat nini. Gumikan sa giya sa Espiritu Santo sa kadasig sa mga apostolis sa ubang mga panghitabo sama sa panglutos o sa pagtabang sa mga pangulo sa mga katilingban, ang pulong sa Dios nagkailap sa tibok imperyo sa Roma. Buhat Kapitulo 12, versikulo 24, Kapitulo 19, versikulo 20. Ang lahi nga punto nga itong pagkasigutan, mao ang pagmugna sa basahon sa Bag-ong Testamento. Sama sa itong gisigutan sa ikaduhang ang sa atong batakang pagtuon sa Biblia, mahitungod sa paagi sa pagmugna sa mga basahon sa Daang Testamento. Ang mga basahon sa Bag-ong Testamento namugna human sa usa ka taas nga panahon. Atong subayon ang mao nga proseso sa sunod nga mga lakang. Una, kasinatian. Liyo sa matag basahon sa Bag-ong Testamento, ana ang katilingban o mga katilingban nga naningkamot sa pagtukod sa gingharian sa Dios. Ang ilang pagtuo ug baruganan natukod sa pagtulunan sa mga apostolis nga nakauban kang Jesus sa iyang pagsangyaw sa maayong balita didto sa Palestina. Ang nakita og nadungog sa mga apostolis na imong sukaranan sa ilang kaugalingong pagtuo o sa pagtuo sa ubang mga magtutuo. Ikaduha, misyon. Human sa kamatayon o pagabano ni Jesus, nagsugod ang misyon sa simbahan. Niadtong tungura, wala pa'y mga sinulat gawas sa mga basahon sa Daang Testamento. Ang pagsangyaw sa mga apostolis nahimong tradisyon nga oral o kinigipasa sa ubang mga kaliwatan sa mga Kristiyanos pinagi sa baba lamang. Ikatulo, pamalandong. Sa dihang midaghan ang mga Kristiyanong katilingban, milutaw ang ubay-ubay nga mga problema o mga pangutana mahitungod sa pagtuong Kristiyanos o sa ilang misyon ni ining kalibutan. Ang ilang pamalandong nakasentro sa ilang nahinumduman sa gitudlo o gibuhat ni Jesucristo o naningkamot sila sa pagpahaom ni ini sa kasamtangang kahimtang nila. Ikaapat, pagsulat og mga teksto. Tungod kay ang mga apostolis nangamatay na, ang ubang mga pangulo naghukom nga mahinungdanon ang pagsulat sa gisaysay sa mga apostolis. Nining pagiha,
daghan ang mga teksto nga nasulat bahin sa naglain-laing mga panghitabo sa kinabuhi ni Jesus, mga pagtulunan, mga milagro, ang hitabo sa Golgota ug uban pa. Ang ikalima, ang pagsulat sa libro. Sa katapusan ang sa pagmugna sa mga basahon, mao'y trabaho sa pipila ka mga membro sa katilingban nga gitawag balaang manunulat. Kini sila nangulikta sa mga teksto ug naghatag niinig katapusang porma. Kinahanglan atong isulti ang lahi nga proseso sa pagmugna sa mga sulat sa mga apostolis. Tungod kay kini mga konkretong tubag alang sa mga katilingban. Wala mo agi og taas nga proseso kung dili pipila ka bulan lamang ang kadugayon sa pagsulat og pagpadala niini.